and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang RMN Drama, mudalit kaninyo ng talagsaon o matuod nga kaaging sugilanon. Ikaw ang kriminal. Palayo ka na ako, animal! Ganong nasuko ka man kain ako, ma. Nga imo mo unta kong anak. Ngano man. Ngano? Mangutana ka ngano? Tungod ka ikaw ang larawan sa tao nga way ko kaluoy mibuong sa kong kaduganan. Sa akong pagababay, uga nga kong kasilag o kayukot, anha ko ihanok kanimo. Ikaw ang bunga sa ilang kasalbahis! Ikaw! Di mahal ko ikaw, Emily. Way si bisan kinsa nga makailog ni mo kika na ako. I love you so much. Ingon mo sa ko, Michael. Kimahal ko sa ikaw. Gihigugma sa tibuok na kong kinabuhi. Lami ang paminahon sa ilang panumpaay. Uy, makasina, makaibog. Oh, ikaw, Ako tani. Og by Ken, kabati ka dong ilang panumpaay. Bay ha? Oo, kayo bay! Gunite! Baklira! Oy! Oh! Ayaw! takdol na usap. Kasakit sa mo! Mawala lang kining mong kasakit kung makautang ko kinabuhi! Ikaw ang kriminal. Sugilanon sa kabinuhat, nga duha ka matang sa panimo. The boundary between sanity and insanity. Duha ka matang sa pangutok, nga nahitabo gumikan sa kulihan nga mihasmag siyang kinabuhi. Ikaw ang kriminal. Sugilanon nga sinulat ang ubos sa direksyon ni Boy Lido Patalingo, Spinner, Trifon Morales, Recording Editor, Ariel Mancao, Soundman, Janjan Lara. Dalit ka na to sa RMN Drama. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!